Maayong adlaw ato makauban karon ang top 2 sa Mechanical Engineering Board Examination wayli si Mark Allen Armenion. Mark, may bundag, congratulations. Hello, good morning and salamat sir sa pag-invite ako nga interview. Okay Mark, ano say feeling? Nakag-sink in na ba nga ikaw gyud ang nag-top 2 sa inyong board exam? And honestly sir, kay medyo wala pa gid siya ni sink in sa ako. Kay pag after 2 days bisag karon gani medyo kulbaan pa siya ko, di pa siya ko ka tuo. Although nag-expect jud ko nga mapisat ta, pero lahi ra man ko makita gyud ang result ba. So di siya ko ka tuo and Okay, dire kung Mark, sa mga preparation nga imong gihimo before sa examination, of course. kuan sir, nagbasa kog mga libro, daghang nag-invest kog mga libro, nagpalit kog mga libro para mas ma-equip ako. And para sure jud nga mo appeal jud ko sa top list jud, daghan jud ko gitun-an nga mga libro jud. So karon nga almost 10,000 gud nga mga problems or mga objective type questions akong gipangtun-an. And nagbuhat kog ako ang own nga study habits para mas ma-improve na ko, ma-improvise na ko ang ilang gihatag. So gawa sa review center, nag-self-study sad ka. Yes sir. So inana ka kadeterminadong mo pasar, and dili lang mo pasar, mag-top gyud. Yes sir. Actually sir, dili gyud pagpasar akong problema ato, kundi ang pag-top gyud kay. Bro, nag-invest ko sa mga books. Bisan usahay wala na ko pambayad sa boarding house. Kaya akong mindset na gud ato is about lagi sa board exam. Mark, sa mga kalampusan nimo karon, of course doon na kay giagian siguro mga challenges. Mo backtrack tagamay sa imong childhood, like elementary up to high school. Kumusta imong elementary days? Pag elementary na ko sir, kay dili jud ko kanang ingon nga achiever gyud. In fact, kay nahagbong nga niko grade 3. Nahagbong ko. So, tapos, sa mga repeater ka? Repeater. Tapos pag third year high school, nahagbong pa jud ko, na-drop ko. Hagbong ka? Repeater sa third year? Kay sige ko absent ya kung mag-grad kay tag 65. Okay, balikan ako tong sa imong grade 3. Nganong nahagbong mga gato? Kuan, wala man kay ko sulod-sulod. Sige ko absent ba. Kaya di kay ko kakuha sa mga topics sa klase, di kay ko ka-answer. Pero may kag utok, average lang ka ato, pero sige lang yung kag-absent. Okay. Sige ko absent. Nganong sige man kag-absent, Mark, like sa elementary? Kuan sir, ang main problema to is financial problem and family problem gyud. Ang magpapa sige pag-away ba. Kasi di ko kaulit sa balay. Ato ra ko matug sa gawas. Sa ato ko matug sa plaza, man may plaza. Ato ra ko matug sa gawas, sa kulunid, gawas sa kulunid. Di kay ko ka uli ato sa kay sige mag-away kung magpapa ato gud nga time. Ya problema sad mi sa financial ato kay usahay mo eskwela ko, ako'y kaon, may baon. Ano ba? So murag di gid siya kaya sa kuha. So kuan mo attend kag klase wala kay kaon? Na sa sir. So say feeling nga mosulod ka sa klase nga empty imong tiyang. Kuan kanang medyo wa jud gana mo minaw sa maestra gid nga. Sige ra jud ko katulog ato sa among klase gid. Although makakuha ko sa mga leksyon sa matra pod. Kaya makarelate ako mga numbers. Pero sa uban kay dili kay ko kakuan kay medyo lang nang wise wa dimong tiyan, yun na maragag tubig. So ikatulog na lang nimo ang gutom. Wala pa jud yung May gani pagka sunod tuig ni balik ka. Wa ka na wagtangan og gana. Ang nag-push gid ako sir. Actually dili na ta ako eskwela. Di na ta ako mo tiwas sa high school ba. Pero ako mama sige man siya ingon nga. Sige lang malapasan na lagi na nimo lagi. Eskwela lang daw bahala lagi. Balhin lang tag eskwelahan, bahala lagi draft ta diri. Mato ni balhin ko sa Tipolo. Mangke kay gidawat ko hapit ko wadawata dito. Gugmay jud kay ko grado kay tag 65. 65 ang pinakagamay. Mura ka nang giinat ro. Pero okay, direta sa high school, may gani ini padayon jud ka high school. Kuan pag high school o second year, first year second year, medyo nag-excel lang ko ato sa subject nga math. Ganahan man jud ko numbers good, ganahan ko magsulsol, baga nang sulsuwat. Kuan. Sa math ra po ko na-excel ato. Tapos naundang ko third year, nibalik ko pag ni transfer na ko eskwelahan. Dito na ko mas ning murag ning Excel ko kay namay naka-discover na mga teacher si Sir Armenteros nga iya kong gi-try og kanang kuan sa mga MTAP. Bali murag na siya nakita nga potential sa ko nga kamao og math.
Pero kato nga time, sige na dyan ko kato. Wala Sige ka, kinasa ko. Wasa na sa kong nauna nga, uy, dapat ma-achieve ko na yung wagi. So wala pa kay wala kay damgo pa ato. Wala. Inana. O pagka third year nimo, nganong nabagsak man ka? Kuhan sir, kato nga time kay problema sa mga pamilya to. Kato siya kay sige pa sa tug-away kong parents lagi. Nya wala na kay ko isud-sud sa akong klase. Tapos kung musuod mga ko, nya naman ko kinaloyhan. Murag ma-OP ko ba? Murag di mo ko part ani nga eskwelahan or di ko part ani nga room. So mo to nga medyo nagkuhan sa to siya ni undang na lang ko. Nya mo to gagmay sa ko grado pag mo sa first grading, gagmay sa grado. Dire grado nimo ato. Naging ko yung 65 ato, 70. So na-maintain yun mo ng 65 ba? Oo. From elementary up to high school. Hindi na dyan kumuskwila lagi, pero kung mama sige magkuhan pa nga. Sige lang, bala kang kautang tagod. Tiwas lang dyan kumuskwila lagi para naimahuman sa itong pamilya. Mata nagpasalamat rasag ko kay ni Dayon ko, kay nakagraduate ko high school. Mhm. And nakagraduate ko aton, na best in math ko. Dito rin dyan ko nagkagawat og award. Pag graduate, murag drive nimo nga. Nindot dai kung dunay award. O, murag kagawang wala. Nari na yung feeling na yun sa i-acknowledge ka sa tao ba. Yeah. Of course, kanang napagay pagsalig sa Ginoo. Murag guidance ka sa Ginoo nga unknowingly ba. Yeah, diha ra ka once nga ma-realize na nimo nga si Lord jud to tanan na nag-guide sa imo. Diha ka ma-amaze bala. Naa kay plano sa kang kinabuhi Lord. Mata pag-college na ako, ni-first study ko engineering. Mhm. Yung nagka-problema sa niya ato kay asa man nagpang-enroll ni ko tay kwarta. Dere ko mark sa ko ano, I heard nga murag at the early age nagtrabaho ka sa merkado. Can you tell me unsa ni nga trabaho? Kato siya sir, pag elementary na ko, kaya malagi, problema lagi sa kwarta niya, kay baon ba? Yan naman to'y, na may mga miga kong mama dito sa merkado, mga ligyag lamas, ligyag isda, nga pahako tubig, niya, suho lang G's, so 20. So, mga kwarta na sa ko, pinagi ato. And, nagkasuway sa ko nga, naghakot og dagat ba, so container, ya, ibaligya sa merkado. Kargag mga tubig. Pila edad nimo ato? Kuhaan ko to sir, mga 16. 16. Oo. High school? Sukad pag 10 ako, nagsige nagsugod na to sa merkado. Asa ka- Mga nangasuki na to na kung uban ko dito. Kargador, kumbaga. Oo, kanang magkarga ka ng tubig, labay basura, Mm. kanang minana, basta sulan lang, ang say sugo. So imo tong gihimo aron makatabang sa kasing pamilya, support your study. Oo, para sa na ako'y baon ba, nag-school lang ako. Eh, pait kayo ay kaon, nang school lang ako ay kaon eh. Hugaw kayo yung uniform. Pilay suhol po nimo, ma-income nimo ato. So, ayun, magkarta ko mga 20, 30. So pang, Yan na. Labing dako kay 100. Lipay na kay kuan na. so gitigom to nimo, giunsa man to nimo? Kuan ang uban kaya akong gitigom lang. Yan say, mora sa dako ipait og paniud to nang sudan bet sa to. Pila mo kabuk ka magsuon? Sa pagkaron sige, upat na lang mi sir. Upat mo. And then imong mama unsay trabaho? Na kuan siya karon siya kanang naninda sa carbon o guling tapos ang papa kay mga salay og baboy. Muna na ever since ilahan trabaho. Oh, mo na gina siya. Mhm. So ang ilang income usahay dili enough to support. Oh, say kay kulang. Tapos say po na say kahatag. So sakto ra gud. So kinahanglan mo diskarte. Pero ato lang klarohon, wala ka gi-push, no? Wala mo i-push sa inyong parents nga mo himo og mga inani nga trabaho during your childhood. Wala sir. Kabubuton nimo. Kato siya sir is wala gyud mi gi-post sa mong parents nga mo buhat ana. Kuan na gito nako gid kanang bali murag diskarte lang sa nako ba. Kay magnahon na sa ko nga si mama sige daghan pa kay utang niya. Sige pa jud kung sige pa ko pangayo. Samot dagdagang utang. Mato nga ako na sa take advantage kay naman sa mga kontos merkado nakita ra sa dagwan makapangayo ra sa ta. Ako na sa take advantage. Okay, elementary no up to high school, Oo. kargador. And then pag college naka-experience gyapon ka ani ni Pag college na sir kay wala na. Kay ning apply sa ko work as working student ato sa UCLM sa Property Custodian's Office. O naman say allowance sa mga working student nila dito. So pasalamat sa ko sa UC gid nang offer gid. giunsa man nimo pagsugakod. Grabe mga challenges kay mo hang gi-experience, matulog ka sa eskwelahan nga gutom, ikatulog na lang nimo tungod sa kagutom niya.
na repeater ka twice, elementary and high school gyud? Always remind sa gina-remind sa akong mama sir nga naara di lagi plano ang Ginoo, maabot lagi ang time. Ayo lang jud og give up. Mana kung simba akong mama, moapas jud ko dito. Ngita ko asa nang mama. Kay magsige kay nag-pray ang mama, sige ampo ang mama mga Lord kuno sa may maabot ang time. Ni persevere gid akong mama, wala siya nag-give up. Wala siya maskin usa wala siya ningon nga usa man ang Ginoo. Wa gid siya. Sige ra gid siya gingon nga padayon lang gud tagod, maabot talaga natong time. Tabangan talaga tas Ginoo lagi. Ang tanan kita ni sa Ginoo ra gid tanan gid. Ya kay bawo jud ko gi-guidean mi sa Ginoo ba. Sa imuhang mga kalisdanan nga nahiaguman, wa bay time nga imuhang gi-question ang Ginoo? Actually sir na jud time sir kay kanang grabe na kadawon ba niya. Even during college dili lang to usa akong scholarship ko gid nagbong sa ko nasa ko subject nga nakuhan ko tapos nibalihan sa line scholarship mura medyo gasolan ako ni mura ko ana ko ba nga pwede sa man kanang kalay kung imo gining will nga magapahuman ko eskwela tabangi sa Lord na ako siguro nga naba kay Ginoo no nakastorya jud ana gid pero moabot sa lang time nga iparealize sa Ginoo na ko nga naa jud siya mura makuhan ko mga mukalit na lay mo abot og kalit ng tabang. Uy, kani nice scholarship diri. Lo. Ato ka nga o jud ta pasagdi sa Ginoo. Kita ra kay mo question sa Ginoo pero ang Ginoo di gyud mo pasagda mo tigitan niya pasagdan na. So mo na nga wa jud laing mas labing pasalamatan gid kundi ang Ginoo jud. O sa mga batanon, mga bata nga dunay dako kayong damgo nga mulampos unsa imong mensahe nila, Mark? Kuan. Ayaw lang jud mo gito so based on my experience never give up lang jud sa kinabuhi samtang buhi pa ka na jud kay chance nga makadaog sa game kinabuhi no samtang buhi pa ka napagi kay chance nga ma-lift up ang imong kinabuhi sama sa gingon to ni Bill Gates nga we are born poor, it's not your dili na nimo sala pero kung mamatay ka nga pobre sala na nimo meaning samtang nabuhi ka diri bahala kung sa imong estado sa kinabuhi nga sa gipanganak ka naa pa jud kay chance nga makadaog gid sa kinabuhi basta isalig lang sa Ginoo sa Ginoo kay siya man ang mo-guide sa imong siya man ang ikaw ra mo buhat og plano pero siya ang mo-direct sa imong steps. So finally imuhang pasalamatan kinsa? Ako lang pasalamatan una sama ko sa Ginoo sa mga grasya nga iyang gihatag no and sa guidance and wisdom. And of course, salamat ko sa akong parents, si Marites Arminion and Rene Arminion. Sige mag-away sa una. Love gyapon ta mo. So, and akong mga igsoon sa si Jason, Teresa, Itchan. So, sige magpangaway na ako sa una. Love gyapon ta mo. So, salamat kay kung wala usahay mo suporta sa mo nako. Kung wala ko, bisag wala sad mo, mangita yung mga paagi nga makahatag. And sa akong mga silingan sa Mandawi, salamat sad kay sa una, sige kay mo ingon, uy, may engineer ni batay. Usay, mambuli ka ng sungog ba? Agara na, engineer na gyud. Engineer na gyud ha? And akong mga, of course, akong mga mentor, si Sir Nabal, chairman sa UC Department, dako kaya na siya natabang sa kuha gyud. Murag siya murag foster father nako. Okay. Murag mo nagkuan sa guide set. Tapos si Sir Alcorcon sa Alcorcon Review Center no. Dako sa tabang sa kuha kay of course kay na murag namulat sa ko nga inani yang board exam. Kay bago ko sa ibuhaton, iya kong dadlaw sa ibuhaton sa mga pangtun-an. So salamat sa kuno Sir kay yung gi guidean and even gani sa mga kanang mga quiz ball. Champion may tungod na niya yung training ba nindot juga yung training and sa akong mga brothers na sa church salamat sa inyong mga words of encouragement yung upside down ko na mudiha nga i-lift up akong kuhan akong feeling si Kionde nga akong mentor na life mentor na ko yung mga nagakuhan sa ko ang makaila ko sa Ginoo may nag-guide sa ko and akong mga brothers sa church and sisters. Okay. And even si Pastor Jan and Pastor Lorly sa Cornerstone Fellowship Cebu. Daghan kayong salamat, Pastor, sa inyong guidance. Nga mo man ninyo pasagdi. Okay, thank you very much, Mark Allen Arminion, ato ang top-notcher sa Mechanical Engineering Board Examination. Buhing saksi ni siya sa mga kalampusan
nga naangkon despite sa mga challenges nga naigaan, nakahimo siya sa pagkabot sa iyahang damgo. And karon certified engineer na, dili ME nga murag engineer, kundi tinuod na gyud siyang mechanical engineer. So makita ta pohon mga kaigsuonan sa dugang pa natong mga pag-feature pod sa mga life story sa mga tao nga ato ang matagbuan. Mayong adlaw.